Usa ka organisasyon nga naglangkob sa mga force multiplier ang nagpahigayon og emergency response training. Ang report ni Orchids Lapingkaw. Unsa kaha kung ang usa ka ordinaryong adlaw kalit lang ang maigo ang kusog nga linog. Umuabot ang bagyo nga dunay baha ug landslide. Sa ingon niini nga mga higayon, usa ka butang ang mahimong makaluwas og kinabuhi. Mao ang kaandam. Ang Pilipinas usa sa mga nasod sa kalibutan nga kanunay nga atubangon ug nagkadaiyang natural calamities sama sa bagyo, linog, baha ug landslide. Mao nga usa ka organisasyon ang nagpahigayon og emergency response training aron maandam ang mga partisipante nga naglangkob sa mga volunteers og force multipliers sa hustong pagtubag kung adunay mahitabo nga kalamidad. Usa sa pinakaimportante nga bahin sa training mo ang first aid, CPR ug bandaging. Dinhi makato ng mga partisipante unsaon pagtabang sa usa ka tawo nga nasamdan, unsaon paghatag og basic medical assistance ug unsaon pagpabiling kalmado sa panahon sa emerhensiya. Ma-realize nato ang emergency response training kay tungod ang mandate ni chairman sa Dr. Miguel Lopez atong former president is to strengthen our response emergency response team kay para once nga nakita sa kalsada makakita taga-aksyon makaresponde ang atong mga partners anytime. Nowadays, especially here sa Philippines and Cebu, we have lots of calamities and disasters now and then, this would be a very helpful na ma-train ang atong mga not only the ACSEC members but also we have our ANSERT youth na makabalo na mo handle of emergency response. Kaysa usa ka disaster situation, dili pirmi dayo makaabot ang mga emergency responders. Og usahay, ang unang tawo nga makatabang nimo mao ang tawo nga anaa sa imong tupad o baka imong kaugalingon. Mao kini ang rason nganong importante ang disaster preparedness. Dili nato mapugnan ang pag-abot sa kalamidad apan mahimo nato nga maandam ang atong kaugalingon. I suggest na we should be aware. Each of us, we should be aware how to handle different kinds of disasters. How to magpakabana ta, mangutana ta sa kung asa ta pwede nga maka-learn og mga basic nga mga trainings para ma-apply sa atong communities, sa atong family. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisda.